Welcome to my YouTube channel. This is Dr. Samar at your service. Oh, tawagan ako na din. Ano? Karon, ang atong topics para ni sa mga kusinero, kusinera, para sa mga nanay diha nga may muluto o sa mga dili maayo muluto. Para sa tanan, ang atong topic karon adlaw. Yes, sir. Ready mo? Hi. Okay, now. May buntang kanatong tanan. All over the world, all my subscribers, students, kusnero, kusnera, all over the world, maayong buntag! Okay, ayaw na may support na magkalo, oron kay bago kong gupit, no? Ngawa, oh? Opaw, no? Sagdi lang kay, why magugupit, no? Nagpagupit ako sa akong asawa, no? Okay, so, nindot na? Nindot na ba nila, oh? Okay, no, atong topic karon mga my dear friends, parang ni sa mga pinasagdan sa kusina. Saman, kinahanglan kung magluto ta, tagaan ta mo tips para dili mo mag sakit inyong tiyan, dili mo magkalibanga, dili mo malipong, and all sa mga symptoms diha, no? Ang akong ihatag karon nga tips, lima ni siya ka pamaagi, no? Para ang atong gipangaon kahibaw ta nga limpyo gyud na ug wa gi lain nga nasagol nga mga hugaw. Okay? Now, tagaan ta mo lima ka tips, no? Kaning lima ka tips, epektibo kini sa tanan nga mga chef, cooks, assistant cooks, students. Hello sa mga HRM students all over the world. Hello, hello, hello. Okay, number one. Keep clean. Balikon. Keep clean. Nga naman, ang bakterya, bisan asa na siya napunta, no? Itawag na to na siya o microorganisms. Now, ang microorganisms, mao na pinaka-tiny particles na dili guga kakita. Bisa kung saan ni magtanaw, di guga kita. Ang microscope ra'y makakita. Okay? Now, ang kasagaran, nganong kinahanglan ta nga limpyo gyud ta, kay wa ta kahibaw nga ang atong gikaon naa na dayon na sa microorganisms, no? Natay kita mga dangerous microorganisms, no? Nga gikan sa soil, sa yuta, no? Asa man gikan na sa imuhang kamot, mga kuko, no? Kung yutaan kas inyo, ayaw lang na siya dalas inyong kamot, no? Kinahanglan nilkatira itong mga kamot, no? Ikaduha, gikan pa na sa mga animals, no? O, kaasa pa, gikan po sa mga tao. La, gikan sa mga tao. So, hugaw na yung mga tao, sir. La, dili. Pinailain magunta, no? Bisang asa punta, bisang asa nilianto. So, nagunta yung mga microorganisms nga di punta kita, no? Tagang-tagang-example, tulong na siya ka kuan ka ng food contaminants or food types of food contaminations. Number one, physical hazard. No? Physical hazard. Kanang imuhang buho. Kung wala kay hairnet, matagap na o niya makaon nimo o sa customers. Unsa may imong ma-feel? Unsa may maistorya sa customer?
aw ipasarado gud inyong hangkan anan no, ipa-close gud na. Ikaw kad ganahan day ka mukaon na ibuhok ni imong kinaon, di ba? Now karon kana imong laway no sa live, ah grabe kan asang microorganisms my friends. Now kana mo tilaw ka no, tilaw ka sa pagkaon, usara ka luwag gamiton, di na sakto ilahi ang imuhang pangtilaw nga spoon. Okay, ayaw balik-balika ang imuhang luwag sa imuhang baba sa pagtilaw. Na uy, tabang man, balik na pod. Tabang man, ang laway napunta sa imong giluto. Unya, ang microorganism gikan sa imong laway, tuan na sa imong luto. Ganahan ka. No? So, mao na siya, nga kinahanglan kita mang limpyo. Keep clean, yun ta. Always. Okay? Unsay buhato na to. Manghunaw ta o kamot, wash your hands before handling foods and often during food preparation. Okay? So manghunaw ta. So paghunaw. So kana gong muratag ka ng kanta o happy birthday, kinanglan maabot og 20 sikas ang atoang panghunaw, no? Ang manghunaw sad, kinanglan tarungon sad. Apil ana, apil mong kuko, kinalimpyo sad. Na? Kay usahay na ba? We usually use our bare hands kung kaunta. Kung nagitas balay, no? Karon, ikaduha, manghugas ka sa kamot, inigikan ka sa CR or comfort room. Ano man? Ay, ang microorganism na ikin sa CR, na ay daghandi ha, o niyang dili ka manghunaw, mapunta ang imuhang bakterya nga na dala sa CR padung sa pagkaon, no? Gitawag na siya og cross contamination. Okay? Unsa man ang cross contamination? Mao na siya ang bacteria na transfer sa usa hangtod dito sa usa hangtod sa usa hangtod sa usa, mamultiply na siya, no? A bacteria that transfer from one place to another, no? So mao na siya mga higala. Ikatulo, tagaantan mong tips, kinahanglan mag-sanitize ta sa mga surfaces nato sa atong kusina, sa mga equipment nga atong gamiton, okay? Sa mga ladol nato, tanan atong isanitize. Okay? Karon, napailain na kong tip. Protect your kitchen areas, no? From insects. Grabe yun ba sa kusina, mga higala na agina sa ang cockroaches, no? Ganahan mo ang inyong kinaon na ang mga tae sa cockroaches? Yucks! No? Ganahan ka mukaw na na? Nga na ang mga ilaga sa imong kusina? No! Ano man? Grabe ka na siya og microorganisms, makapatay ka na siya, my dear friends. No? Muna ang kinahanglan, limpyo yun ta. Okay? Limpyo ha? Physical hazard. Okay? Biological hazards. No? Kung karon isip-on ka, no? Giubo ka, nakay gipamati. O, ayaw sad og handle das pagkaon. Kaya naman, ang mga viruses mapunta dito sa pagkaon, delikado po na siya. No? So, mag-amping kita ha. Ikatulo, chemical hazard. Na atong mga chlorine ha, mga detergents, ayaw na sa iipon sa dahil pagkaon dool. Nga naman, it can cause also it can also cross contaminate the foods. Okay? Kanang inyong manicure di ay kanang gipang manicure ninyo diha mga higala, mga babae nga kusinera. Unya dili ninyo kwaon, nya mukamkam dito sa mga foods, matangtang dito mapunta to sa imong pagkaon, di ba? So ganahan ka ang imong gikaon dito na ay mga manicure. Yes, da? Di ginasam sakto, my dear friends. Okay na? Number 2! Unsay number 2? Unsay number 2? Nakasabot mo, unsay number 2? Avoid cross-contamination. Unsay man pag-avoid sa cross-contamination? You have to
separate raw foods and cooked foods. Okay. Imong i-separate ang hilaw ug ang luto na nga pagkaon, no? Kay delikado po na sa cross contamination. Ako lang kaon akong kuan bigay. Unsay buhaton para mo maka-avoid ta sa cross contamination? Separate raw materials or raw foods and cooked foods. Okay? Nga naman, kanang raw foods, especially mga meat, poultry, seafoods, naan as a dangerous microorganisms, nga naman, which may be transferred onto other foods during food preparation and storage. Okay? So muna, mga higala, atong buhaton, we have to separate raw meat, poultry, seafoods from other foods. Claro? Next, i-separate po nato ang mga equipment, utensils, such as knives, kutsilyo, mga cutting boards for handling raw foods. Nang kinahanglan ta kung maghiwa ta, ayaw gamita ang kanina kutsilyo sa lain food nga item. Nga naman, kung imo nang gamiton nga wala mo hugasi ang bacteria ana nga item nga meat mapunta dito sa next item. So be sure hugasan na siya before gamiton nimo sa lain nga ingredients. Or much better kung naa kay lain-lain nga chopping board, nabukay lain-lain nga knife. Okay na, no? Ikatulo, store foods in container to avoid contact between raw materials and prepared foods. Nakasagaran ba ito na ito, my dear friends, ang ato ang mga refrigerator, hala, paslak lang ta, hala, paslak, paslak, paslak. Na thinking, na kanang inyong ipang sulod diha, it can cause cross-contamination sa other foods. Okay? Kinanglan sad kung mag-store tag foods, kinanglan sakto ang atong pag-store. Na akong next video, my dear friends, sudluan ta mo, unsay sakto pag-store of foods. Okay? So, as much as possible sa pagkakaroon, inyong i-separate ang raw materials o ang cooked foods. Okay? Ang cooked foods na gina sa pinakababaw, ha? Ayaw sa ubos. Naas pinakababaw. Okay? Klaro, ha? So, unsang ito yung number 2? Avoid cross-contamination. How? Separate raw foods and cooked foods. Clear? Number 3. What's number 3? Cook foods adequately. Cook foods adequately. Okay? How? Of course, you have to cook the foods properly. Okay? Ayaw i-serve ang foods nga hilaw, no? Ano man? Proper cooking can kill almost all dangerous microorganisms. Okay? Studies have shown that cooking food to a temperature of 70 degrees Celsius can help ensure it is safe for consumption. Okay? Foods that require special attention included minced meat, rolled roast products, large joints of meat, and whole poultry. Okay? Ang poultry, mga chicken, mga higala, di na gid na pwede i-serve nga hilaw. Nga naman, asa makamukaon og manok nga hilaw? Makaon kag manok nga hilaw? Di na sa pwede because it has a salmonella bacteria. Okay? Nang usa tong buhaton, my dear friends, bring foods like soups to boil to make sure that they have reached 70 degrees Celsius. For meat and poultry, make sure that juices are clear
na no pink. Ideally, use a thermometer. Okay? Use a thermometer. Ako mga janta ni kaibaw sa thermometer. So next video na ko, tudluan ta mo unsaon paggamit sa thermometer. Okay, unsa to ikatulo? Lutuon ang pagkaon sa sakto nga temperatura. Cook foods adequately. Claro? Okay? Ako pong itudlo na ko next video ang kanang temperature danger zone. Unsa may pamaagi kung luto da ba ni or hilaw pa? Unsa ang pag-store sa foods sa freezer? Next video na ko na, okay? Number four. What's number four? Of course. Keep foods at safe temperature. No? Keep foods at safe temperatures. How? Of course. Do not leave cooked foods at room temperature for more than 2 hours. Okay? Do not leave cooked foods at room temperature for more than 2 hours. Kung naman, the bacteria will start to develop. Okay? Nga naman nga, ato magid i-keep ang foods at safe temperature. Nga naman, ang microorganisms, my dear friends, can multiply very quickly. No? If food is stored at room temperature. Okay? By holding at temperatures below 5 degrees Celsius, the growth of microorganisms is slowed down, okay, or stopped. Okay, some dangerous microorganisms still grow below 5 degrees Celsius. Take note of that, my dear friends. Okay, other tips for this particular role of food safety. Next, refrigerate promptly all cooked and perishable foods, preferably below 5 degrees Celsius. Ayaw ato sa negative, no? Refrigerate promptly all cooked and perishable foods, preferably below 5 degrees Celsius. Okay? Next, keep cooked foods piping hot. Okay? Keep cooked foods piping hot or more than 60 degrees Celsius. Okay? Prior to serving. Okay, balik ko na ko ha. Keep cooked foods piping hot more than 60 degrees Celsius prior to serving. Clear? Next, do not thaw frozen food at room temperature. Okay? Saan lang thaw? Pag defrost ba? Next na ko video, akong tuluan ta mo kung saan pag thaw of foods. The correct thawing of foods. Okay? So, any more questions? No? Our next number 5. What's number 5? Number 5 is use safe water and raw materials. Use safe water and raw materials. Okay. What akibaw nga atong gipang order nga mga foods? What akibaw nga ang kanang imong giordiran, what food sila nag implement o correct food safety? Okay? Kinahanglan kanang imong supplier diha og shrimp, poultry, pork, lamb and all, be sure nga nag-follow pod sila og sakto nga food safety procedures. Okay? So tan-aon mo ha mga supplier. Dili pwede nga ikaw ray nag-follow sa food safety imo sad mga supplier. Ngayon naman, ang ilang microorganism is might be madala sa inyo, sa inyong pagkaon, sa inyong ingredients, no? It can cross contaminate.
No karon, nganong kinahanglan man ta mo gamit og limpyo nga tubig o limpyo nga mga raw materials. Now, ang raw materials, my dear friends, including water, huh? And ice, may be contaminated with dangerous microorganisms, okay, and chemicals. Toxic chemicals may be formed in damaged and moldy foods. Care in selection of raw materials and simple measures such as washing and peeling may reduce risk. Okay, unsa itong buhaton? Use safe water or treat it to make it safe. Okay? Dili pwede nga mag-make kag of course, ang mga uban ito pagkaon, but na may ada itong water. Make sure ang water limpyo, ha? Dili ka ng gikan sa gripo. Okay? Kinahanglan limpyo ang imong tubig. My dear friends, mga kusnero, kusnera out there, ang tubig nga inyong imake sa inyong pagkaon, kinalimpyo. Kinahanglan ang kanang inyong mga sinabaw diha, no? Mga lilakan, kinahanglan ang inyong iad na tubig limpyo. Okay? Next, you have to select fresh and wholesome foods. Matong yung ganiha nga, be sure ang supplier nag implement food o proper food safety for you to ensure that the foods are all fresh and wholesome foods. Clear? Next, choose foods processed for safety such as pasteurized milk. Okay? Ayaw mo atong gikan dito sa kuan farm pa nga milk, no? Nga wala sa na pasteurize. Kinan pasteurize yun, no? Next, you have to wash the fruits, the vegetables, especially if eaten raw. Okay? Kana ato mga vegetable salad diha, kinan ato na siyang hugasan, no? Hugasan na siya pag ayo. Kana ato mga lettuce diha, mga lactoka, no? Kinangla na siya itong hugasan, no? Para ma-maintain po ang iyang crunchiness, imo na siyang i-dip into cold water. No? I-dip ato sa cold water para murimin ang iyang crunchy. Now, kinanglan, ang mga pagkaon nga kanon nga hilaw, especially mga fruits, hugasan gina siya. Okay? Now, last, do not use food beyond its expiry date. Expiry date na ako ginasang pinaka hate, my dear friends. You have ikaw kung maayo ka nga kusnero, maayo ka maluluto, tan-aw nimo ang expiry date, no? Do not use expired products. Okay? No gyud na siya, my dear friends. Mo ba ingon man nga okay pa. Napay 1 month extension, napay 2 weeks extension. How did you know? Diba? So do not use expired products. Okay? Now, lima na. No? Number one, keep clean. Number two, avoid cross-contamination. Number three, cook foods adequately. Number four, keep foods at safe temperature. Number five, use water and raw materials safely. Clear? Or you have to keep foods from unsafe suppliers. Clear? So I hope you learned something, my dear friends. Until my next video, please watch this video until the end. Okay? Please not forget to subscribe and click the all notification. Thank you. Bye-bye.